Naghuot ang mga fire truck sa Dan de Hacosalem sa barangay Zapatera, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 11, human miulbo ang sunog sa usa ka shooting center sa Dapit. Gani giisa sa ikaduhang alarma ang sunog, human nga daling milamoy sa maong establishmento. Naabtan pa sa MyTV Cebu News Team ang baga ug itom nga aso sa shooting range nga nahimutang sa ikaduhang andana sa building. Naabtan og dulan 30 minutos ang pagkikumbati sa kabumbirohan bago sila mideklarar og fire under control. Nag-second alarm ta kuno, second alarm nga atong kuno ga ventilate na lang sila sa aso na lang niya kuno nila. Nagkanayon ang fire investigator sa Cebu City Fire Station nga si Fire Officer 3 Fulbert Navarro nga usa sa mga hagit sa mga bombero mao ang pagsulod sa establishmento tungod na puno sa pulbura, bala ug armas sa maong tindahan. Moabot sa kapin na po ka fire trucks ang daling miresponde sa lugar ug misumpay-sumpay sa fire hose sa luyo ug atubangan bahin sa building. Agig tabang sa mga bombero, daling gipagawas sa mga empleyado sa Arms Corps Shooting Center ang mga pusil, bala ug uban pa nilang mga produkto. Apektado sab ang kasigbit nga mga tenant sa building sama sa usa ka beauty clinic. Daling mi-evacuate sab ang mga trabahante haduol sa nasunog nga building. Napaong ang kayo alas 11:43. Mukabat sa 2.4 milyones pesos ang danyo sa sunog. Apan kasamtangan gisusi pa sa investigador ang hinungdan niini. Investigation pa po ng kosa to niya. So, ato para tanawon nito unsay kosa na niya, di pa kita kasulti unsay kosa na. Kini si Mary Francis Lin Kaayon alang sa MyTV Cebu.